pagkabanhaw sa ato ang Diyos nga mahal nga si Jesus. Sugat sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Dahil ang ating hinihingan, ang bumpa ni Jesus sa atong kalawasan kay kita mayaman. Ang bumpa mao'y tulungan sa atong maymuman, kinabuhi, kung susama sa kalayo, ang iyang bumpa kanato na walay magkama. Sa ayong buntag, kanato tanan. Guys, mayong buntag kanyang tanan. Nakita na to ang sugat no sa katawhan. Dasok gihapon kayo ang tao. Ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang nabiglang sa Isusik. Bagang kita ang
Pedro, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon na inakunay ang Diyos dihaman kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat, pagkakitaan sa Judea, Tol. Lakip, Musta mo, Tol? ilang ipatay siya pinaakap pagkakita kaniya ang tanang mga tao, kundi kami lamang nga mga saksi nga gipilit na sa Diyos. Nangaon niya, Oh, asa man mo mo yoron tay? siya mabanha. Oh, marangog mo. O gisumo kami niya sa pagwali sa maayong balita. Guys, mao ni ang simbahan sa Bugos City. Bugos City, Cebu.